Hi guys. Babaw. Tuta babaw ta. Nambro ko ni kaon didto. Kay Arman. Bodi kay kumatuno sir kuan. Kay busog man ko, nagkaon man ko bahaw sa bagi kami kanibungan yun. Gani kapoy mamadto eh. Gamit sa may nabi tawag gi post ni kuan dali nga happy birthday naghanda day. Bawan, manoy, Bisaya. Busog man ko yun. Ato pa ila imi di na di kasagaran. Karon gi kutas ako gagabuk. Manok na og kuan. Birthday niya ganina. Manag og jara. Agamong agamong kuan kay bisita kay alas 5 muli naman. Di sayo na na naman niya. Kasi may yan eh. Ime. Kasugbag man lok eh. Guys, oh, sugba. Sugbang manok na siya, guys. Oh, birthday niya, guys. Birthday. Di ah kasugba. Lagi paniot na good. Kaya ogi, humulbulan pa na ini tubig wa ka. Ano, guys, oh, sugba diri, guys. Subang manok. Ba? Mo ni pobre sa Bohol, guys. Pag wala nami, wa na gini kwarta, guys. Sugba nagmanok, guys. pag wala Napay nami kwarta. ginamos buwad, Oh, bro. ihaw na pumirig manok. Batikong. Kalibangon man ko simuli sa ko. Kalibangon ko. Kalibang na sa among kuan si Ar. Di ko kalibang diha. Balik. Mubalik lagi ko. Promise. Ang Kalibangon ko si Al. Wala, nasu puno. Puno ng rep. Mrs. Sana ko na ko si Al. Eh. Wala, lami na ice cream. Carbonara ba? Kag. Spaghetti. Ano imo? Spaghetti oh. Duway. Carbonara. Pepsi. Wasan, ilabog ra ito sapa. Kani, na magulangaw. Wa gabi na manggod. Tug lang yo. Gabi na. Gabi na. Balik di kay solar. Away problema. Balikan ang dito ng Ang cellphone na. Gawa soksod. Kari rakuang kuan ispag. May solar kay Ispag rakuang. Ati aw taraw. Guys, Eh, oh. balikan na na. Brato ra man. Kuya sa des mama. May pa di kuan barato ra. Kalang ba taraw ang ba to? Puro solar ang sod. To di sa sabit ko. Kano sa araman to? Oh, na solar. Hindi ko sa aram. Hindi mo naga og na. Nag nakadag to ah. Kaso to ah. Amado pa na, magpapunta. Carbonara. Dili ka bu. Salin man ni ma'am birthday. Birthday ma'am. Pila na imong edad ma'am? Ang imo na nga mo ani ha. Dusi? Ito. Wow. Matik man mapang buntag. Cinco di ay. Banaw, banaw ba? Na first pipe para sa'yo. Di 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 na wala sa solar. Ang pantawang. Guys, ang ta. Mga saysa mi. Barato ra. Pagkamatay pa ng aning luit, tulog ka na katuig. Na may remote na mo kay ito ah. Pagmano ko yun. Na may remote. Di, isip na nimo lagi. Automatic na lang siya. Baka na magabi wa mo diha. Oh, lami ma'am. Ikaw nagluto ma'am? Dumar, wag suod na. Ang panel ay ano nimo. Bunara guys, kaunta. Na naragot. Diet ng kulong. Carbonara. Dito sa dunjo na. Wa pa. Di, timing ka doon guys. Dali si isa dunura. Natinibi. Arman. Ikaw ang plano ka ano na kumuha tuloy ko. Wa pa lakaw. Bayo, nga nang bilis na hoy. Di mo kaon. Mga alak na. Lumag pa na ang dawa mga dahil. Bawo na ni Ali nanay. Nakapamix na ko ng ila na sa una. Dito ba yung garay karang bahay ulit ako ko. Kumango kay. Back level na rin. Kasukay agi. Saron eh. Ay di. Panit. Panit giprito. Kom ko. Usilpon. Lubat. Ano ko sa namin Jo? Bato na. Kaya mo ka og manok ang karon di ka manok. Ba sinubad to. Ay nanay. Dali na ng pilisa. Naga Facebook na. Anyway, hindi gagawa na. Kuya mo. Namatay, madre na. Kuya mo lang. Taon na. Ikaw, hindi mo wala na. Hindi mo bakante na. Pananaw nga sa una, gwapo. Hindi gagawa na. Kiloan na la. Diretso na. Kiloan na hupang kilo. Uli na, wala pante. Kaon. Right. Nawa. Apil sa linog ron, bawi daw. Sa bato daw. Sa una po eh. Kita ko tanawa dan. Ano, awa na, horot na. Wa mo kayo. Aha ba ka? Wala ka bunara, nahurot na. Durot na ko ma. Dara na. Dali, tagay. Ano man? Ha? Ay dili ma. Dali, ah. Udong. Udong. Udong, udong tan. Udong, udong ko ba? Betul din. Wow. Panin mo, tan buhay na ko. Wala na ka muli. Wala na ka kaharvest ang kuan santol. Mga tasan to, be. Nang harvest ni siya. Unsa? Wa pa mo order? Order sa. Long, ang birthday na long. Magtagal ko mong inom, eh. Ha? Ubo, ubi niya, wi. Ilo, Ano manok. ka signal yan? Actor of the year. Mangga. Mangga. Mangga ko na. Ah, kapit tayo ah. Ako mga nangala. Oh, Ngala siya nangala. Wanang bunga mangga. Way mangga hurot na. Ihatag, ipakita diha. Wala, inilog ng mangga ron. kinamit Hurot ang na, mangga nahurot nga. na na. Na may bangtok imo daghan na hinog na. So, Di pa nga na nila. ah, di ka mauli ron, durot ito bangtok. Pakpak. Gipakpakan na na. Saan ba pinakpakan? Ikaw pa no, Patuloy ikaw ko. na ikaw na pareha Dagko mo. ka to. Ikaw na ate. Na Di ba rin pakapaka man eh. Tagtag na lechon, no? Nanabo ka suna. Yes, ah, bakal nakasignal mo ka. Pista magkuhan. Ito, mukso na. Trese. Gano, kung gano. Dalaw. Hani ko na yung birthday. Gani, gani harang odto isang birthday. Si Udong sobra. Udog, sobra. Di ako ni Odong ni Jaga ni. Tapay. Eh, eh, grabe. May, huwag na kang kaon. Oh, wag sa ta. Di ko wag sa. Suga na yung likod suga. Sino may kauna? Di na, di na, papalit pa ko. Kana. Kana. Nakawang sinon. Aba chicharon. Ah, matagaghanan. Kuhan. Kuhan, kuhan diyan eh. Hurot na. Ah, isa na lang wala sa payment to. Lain na po, gina, ano na po sa balon. Diba sa ting kato, bupe. Dapat Sabi lagi na sa sila. dili ko magtabok-tabok ang sabat. Atong kapamanin na iling, tagturo gabi ko maglabay sila ini. Ay na kung lato ini, ug sila naman nagniling. Wala ba to kasabat? Ling-ling. Pwede siya ba gato? Ah, Pero akong taon no. Adi okay ra, okay ra ko ng tuig na. Taon na ba? Okay ra ko. Kana ang istorya kana kana. Patay, patay. Na. Gamon eh. Murag sa mga tiguang Pwede magbawa. ikaw Murag nagsurot na. tuig na kanang nay human na. Hagbarawa na hol. Kapag gamay na to, tabalada mo na. Madali gamit to. Ka malagi ka kay ko nga na. Ayaw na. Dahil pansit ka. Ang sabi ni. Ayaw na. Kabunara, kabunara, pasmagiti na. Ayaw, ayaw. Makuha ko kuan. Sa una, sa una, problema. Teka lang, sa injo ba dad ah. Kasi imat kayo kaga. Uwa ra man kanino mga bata ni. Hapon na to. Nanay mo mga bata ko wala. Nanay mo mga bata ko ba mo? Anak ko on, ali sundo ka buok ko dyan. Ah, Diet. ana ra ang tuig. Kung pwede pa lamang hungitan, kay di mo ka, kanitaon na. Kalira kay respeto ba? Ma, nagunsa ka na, ma. Wait, dag. Papam. Ako siya gabantay anak nito. Tama to. Ako nanay, ako lula. Ang lisod na mabantay kay dili mo tao. Huwag yung mga puto di ba? Nag-automatic na yan, bro. Di na to mobalik sa Auring kahit nagtiok. Ah. Oh, gando ang buang ka. Mga lubot na ko ba? Kato. Di na. In charge. Ha, magamaestra ka nga po na eh. Naya po, grade 6. Kung maging mabalhin na. Apply na bunga. Naay mo sa tulo bunga. Ako na rin apply bunga. O sa bungas na apply. Ja, kinsa may mupuli na grade 6. Wala na po. Ah, Gibilaan ng tinin, kay sa mukak tinin. Retired naman gud si Ma'am Timmy. Retired naman gud na sila, wala akong ginawa na. Dave! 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 Oh, Dave! Paghanap pa siya pag Tara! Teka, teka! Lakaw, tayo ka tao! Oh, guys, pato mo to. Nanabisita, otro po sa ano na. Doon ka to na. Ay, ina mo! Ako na biting na. Huwag na! Ka to. Subaan. Ni. Ya, manok ya. Nag. Alas 5 pa minangaon. Di mo mo. Ay, wa po sinog ba. Dami. Ang dali. Halang na mong lasahan, Diyos eh. Tagluto gamay. Im nagdagdag tanaw ay. Ani. Ite. Manok kabaos ko. Ah, ikaw po na sila eh. Ano sitaron ba yun? Asa man ang sitaron na yun? Dabuli. Tilaw ko mo kay Tilaw. Mudagan ang espiritu. Mudagan ba? Mudagan ka mo tilaw. Mabusog naman po niyo sa aura. Dugay ra dyan tabi. Ako maginatanan kay papanak ng Fatima. Gipakis niya ang sa isang kuan na kay magpapan siyang. Wala wala gihatag na hatag-hatag na. Huwag lang. Dadat ko Man ako doon, hindi ko maka. Kasi dyan ang kuan nagbuhat ko. Wow, eh. Dugay ra dyan. Ay, Tinog ba, oh? Tinog ba? Ako lang kita ka mas mo isto. Malimtan mo na, nay, ha? Sa gibintanan ka na nga nakaling Fatima. Alas 7 naman. Ali na! Ikaw na! Kinahanglan